Center Incorporated, Loyo sa Gaisano, Maine, at Bangseta Freeman. Free consultation every Tuesday to Friday. Or call 463-0841. Cellphone number 0975-079-5133. Sibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabumuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Versa 1215 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon ba yung gabi? Kaya kita sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay pamutiyon sa kaawat. Doon po is isiditong puwedeng subisibilitas o result can be sustained with proof does not prove. May pangatahon lang na kumungkat kumuwas ka ba ng manifestar. Kung sa may kamaturan. Si Sosnigo, sumupagilin ka mo sa kong nabulo. May raw kumuwas ka maturan o ang kamaturan na kumuwas. Kaninyo. Sa rawan o so, dahil unod ng ito. Una ang ating sigahan. Kailangan po taas kapag tamad at pagpalat sa malang kasulatan. Galing sigahan na Katoliko mo nagpipasok sa pagkipos sa mga karaan na mga libro na masawang linuko o na sa katiguman sa mga katid sa libo na puno ng mga tiyo magkakaklag sa 45 kalibro sa October. Ngayon itikbarar and all Testament was prepared, also affirmed by the church. The Old Testament. Kaya sibahan ng nakipos mga paraan templo, ito sa grados mga Adventista, o mga sinuwag sa Pablo, o nakitan ang 27 kalibro na idugang sa 45 kalibro sa Introduce na ito ang daan. Ano yung kanadang sa dalang kasulatan sa pagputay, pagtingkay, paghipos, magbuklay, mabinagi si Baala na ginagagan sa Diyos, Espiritu Santo, nagkapilit yun ang sibahan sa Sagrada Escritura, Holy Scriptures. Nauna ang dalang kasulatan, mauwi itong masayanan, isa ng sibahan na tublo ka natin, na ang tugma na itublo sibahan, doon na kayo ipasigaran sa Biblia. At the Catechism of the Catholic Church, number 88, paragraph number 8, nothing we cannot find any dogma if there is no foundation upon the Holy Scripture. Meaning the Church pronounces a dogma, the Church is very certain that the very dogma as the foundation of the Word of God, the Holy Scripture, the Holy Bible. Wala na ang atong mga paratahunan o atong sibahan isali na liko na itong karuganan sa pagkuha o dalaan kasulatan. And this is revelation. The highest kind of communication of God to people, the Word of God coming from the mouth of God, and that is revelation. Meaning God reveals His truths. May ito mo pamangso, atong nataliwatan kini sa atin sa ngalan, sa Mahal, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, maging po amaan. Masalig kami mo sa ngalan ni Jesus. Kinsa may kumisagon sa inyo ngayon, bukan hindi kinahanglan, silaran na may sundao. Sabi kita, Ginoong Diyos, na nagadaho, o sa imong anak si Kristo. Ginoo, manunubos, Diyos, tao na nagadaho. Kung sa lambat sa Espiritu Santo. At sa ibarayong panabang sa kamarabinin, kaya iyan na pag-ampo, tungkol na. Kunang katuto na pinag-ulit ko sila.
So, ako na kita mga sandyang nagasahin. Simbahan. Kaya kung sa mga pinili ko mismo, ano na ay katungod sa pagpasugbayan sa ginoong nagkaroon o kamulugan sa mga sulat. Kaya, ato sa nga di patagan pagtamon, pagtamon, sa ang atong mga nagkuhan sa atong simbahan at sumispo iyang eksilensya si Sir Villa Alma sa iyang pagtalaga sa subudak hanggang mga kaimuan kaugahan niligbanan na kayuman o sa mga kabangganan na madawat simbahan o ang surrender to God, serve God kaya mga eksyon na itong ikubok sa mga pinili na drugas ang agatmo papanon, mula na galing kuman, at balik sa simbahan, na balik sa Diyos. Kuman, madumog nilang life in a spirit seminar. Kaya, tukuran niya mga pare o balay, at ang mga pareng retirado na, mga pagkado na, hindi mga sakit. Kaya mga ilang inadjang pagkaon, mga tambal, kaya pag nilang kadasi magkusog sa lugan pagkakilika sa mga postulato sa parampo. O kini naratan kinabuhi ang nanatugya fighting spirit of the priest were serving us in different parishes that we serve. Ato sa mga pagtagan sa mga obispo na nagulit sa ato ang subispo Palma sila si Bishop Antonio Regila kalagad sa ato as Diocese of Cebu. Kaya ato dahil na obispo si Father Bishop Dudong Bilyones na sa Shrine of St. Joseph Kat o si obispo Emilio Catlan. Kaya ito na pero lagsik lagi ako sa kadalagan gidapit ka nun ay tungkol sa mga ganon na nagtatpat si Batilio sa kalawasan. O, labi na doon naman tayo ginangopsan na mga obispo auxiliar na mga si Dani Pablo Rubin, Caballero, Cabajo. Kaya itudlo na kaabag sa mga obispo si Obispo Rubin na ordinahan pero kapit sa 19 kaya sa katedral alas 9 sa buntag o kadlaw na Pernes at ang timataan na nagkukupta. Salamat sa Diyos upang kaniya na doon na tayo Obispo sigar na abag sa katedral sa Obispo. Kaya sa pizza ni Sensor na puntok sa lasalo pasalamat kaya mo dito sa kapapit. Kaya patambong tag hilip ang meron at tambong kapita. Salamat sa Diyos sa ating pagsaksi sa ordination ng Bishop Rick o para na mga obispo na masalmot sa mga ordinasyon. Kaya mga isunod pa nato si Carlo Bantlas sa mga serious Catholic Charismatic Renewal Movement. Nga daw na nato sa kauban si Dennis Abarquez sa gyapon sa Serious Catholic Charismatic Youth Group. Pero sarili pa, mabuo na itong pasyon na mga Panginoon doon. Atong mahal na Diyos sa iyang pasaka sa sigawang sa Diyos at sa langit. Ganda na the feast of Assumption, Blessed Virgin Mary. Karon, ang tawa, sa 15 sa Agosto, ako sa ning pangilin na ito kayo sa pinigod akong patinga sa gaom sa Diyos, Santa Maria, mo'y pasalig ng patinga sa pinulungan ng law pasalig nga kita sa adunay yandam sa Diyos nga kahintang hinabo nga kita sa kasalangan sa natong kalat kumantahok ni kunagpuyurta sa matarong buutan nga kinapag. Ang gusto kinsi mo na yung sa ulugan. Pero lagi ito na itong mga eksyon nga mangututan silang hindi mo din mo magdawat. Hindi mo na mo magdawat ka sa Korea ipasaka sa langit.
Kaya may tekstos Biblia sa Juan 3:13, nagkanayon nga wala usa na nakasaka sa langit. Gawas ni Kristo nga isa ka kayat kanto sa langit. So, di modo kay way usa, di niya dumagan na si Maria at isa ka sa langit. Kaya usa lang isbut na si Biblia sa San Juan 3, versikulo 15. Kapag isura po kining tagan o kasaysayan o tubad nga mahal na birhen kung namatay gilipong niya ang mga apostoles ni Hamog Pagabot ni Santo Tomas ni Dimos sa misyon. Kung bakit nangita siya matupa sa lawas ni Birhen Maria. Kung ituyugan siya sa lugar, naingaw mo siya kung kay basiyo na ba? May lawas ni Birhen Maria nga biyaya dito sa kalugna o si Santo Tomas ni Dimos. Sakto ito na po nakita. So lang sakto. Sa pagpadong na po paulit, ini sa Jerusalem, nakita na ko, mga Birhen. Nagdagan ako ng pagkakita sa kaniya. Pero kalit isaggaw siya sa kapakanuran, kung nakita na ko ba siya ipasaka kato sa langit. Lawas at kalam. So, mga ko sa isayat, na ang testimonyo ni Santo Tomas de Dimo, wala naman dito ang lawas ni Birhen Maria. Kung nakita niya na he was really assumed by the power of God, body and soul, to make to heaven. Ano nga, hindi ko makumisyon, pero may mapasa na po sa Biblia. Nausa ka propesya ang tanda, nga nagkanayon na ikaw ang Ginoo ikan sa imong katarulayan bago at badong sa imong tuluyan. O dili, ikaw ra, dili, arka sa imong kaliwa. Ang arka mo ang sundan sa presensya sa Diyos. Itong arka na suri ni David, ni Moises, sa katabernakulo, nasudyan to, mo kahog dito ang simbolo sa presensya sa Diyos. Ang mana, naghihatag sa Ginoo, 40 katuig, ipakaon ng Israel, batas sa distrito ng mga tanong. Yari sa nagsungko ni araw, na mo ang simbolo si Kaom sa Diyos sa mga bilag mo gamit ni Moses. O kantong, tuha kapapan na batos, kasubuan nato, alam sa itong kaluwasan. So, the ark is not desert, tabernacle, the presence of God is there. Para si Maria, di puyo ba siya naganak si Diyos, siya mong arka sa Ginoo nga na tao, ikan siya sa mata. O ilang kay Ginoo ra mo ay ukayam na ito sa langit, si Maria gipasaka na ito sa langit. O kini, nakita ni sa mga. Si San Juan Evangelista nagsaysay sa iyang Revelation, libro di Apokalipsis. Kaya sa 11-19 pinadayag, nakita niya ang tabernacle of God. O sa laing bahin, nakita niya na usad ka babae, na nagtungtong, tindog ibabaw sa buwan, niya kapurungan sa 12 ka mga tito. Diba? At kininagpakaya ka sa Maria, dito yun sa anak. Ipasaka mas gano'n sa Diyos. Para ang tradisyon at paramdom na kining mo ginabo na apod sa 15 sa Agosto para maglawa. Kung sa may pagtulungan na itong mapupo na hindi ginabo sa Assumption of Mary. Mula sa paramdom na itong kaput ni Maria, pagkamuksan ni Maria, yung papawos, yung pagtuman sa mga sugo sa Diyos, kaya pag-amumog, pag-alagat sa Diyos nga nagpakatao. Nadihan yun, kaniya ang kaya silang panimalay. Kini, nagperumdum ka na ito, na kining iyang chastity, o kining iyang humility, iyang obedience, iyang service to the Lord. Mawin sa
balik ka na ito ng sa kalibutan. Kaya manimo at pagsumbong sa pahiyas ni Santa Maria. Pagpapus. Pagtuman sa mga sumbong sa Diyos. Kung ilabina sa pagpapikay sa mga kahilaya, sa mga puling, sa kalaglawas natin. Na mo'y magkampapag ka na ito, magsug, sige kariyan sa langit. Kini mo, tandaan na ako sa tumpok sa ulo. Kaya, kini ako sa ihatag si Carlo Arenas, kini atong tanong. Dahil na tayo tanong, kaya nga po ito di ko awit. Kini, Carlo. Kini, kasi isang instruction ko ka. So, diyan ako sa DYIS. Ako nagsupayan sa district instruction. Nagbalino sa kanan ako dyan party. Atong pagpuntaron, mga kautana ni atong brasa. Sa tandoon, kaya ko niya sa dinis na silyuti, dinis sa Marquez Vera, nga mauna yung mga sinaligan sa mga batang kambit sa Catholic Youth. Bi kanimo Bradsok og sa atong mga suking tigpaminaw sa atong programa ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Unya labi na gayud sa atong mga nagtan-aw sa atong live streaming og labi na gayud ni Brad Michael Cabunilas og si Brad Romy Hinson og ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba og kanimo Brad Makong Mangyaw uban sa mga sawa maayong gabi kanatong tanan. Niya Bradsok, handos kos pangutana Bradsok, mahitungod nining bag-o pa lang nimo gisaysay Bradsok nga usa sa mga dugma o pagtulunan sa atong simbahan nga Katolika mahitungod sa pagpasaka ni Maria sa langit. Doon ako'y pangutana ani Bradsok kay nag-ingon man gud dito Bradsok nga si Maria gipasaka lawas og kalag. Lawas og kalag didto sa mahimayaong gitawag nato mahimayaong langit. Ang akong pangutana ani Bradsok nga mao man ni ang atong panudlo nga si Maria gipasaka dito sa langit lawas og kalag Bradsok. Unya kung atong basahon ang Biblia Bradsok, sumpaki kayo kay sa unang Korinto 15:50 naghisgot dito si Apostol Pablo nga ang unod og dugo dili makasulod og dili makapanunod sa langit. Unod og dugo. Unya Bradsok nganong nag-ingon man ta Bradsok nga lawas o unod ni Maria hasta ganiya kalag gida dito sa langit Bradsok. Unsa may atong katin-awan ni Bradsok? Kanang unod dugo kadi makasunod sa langit nasa Galacia 5 mga unod ng mga buhat sama sa pagkamasukanon, maulagon ug ka masupilon ug pagkabangis unod-non nga kahimtang nga moodbot sabot nga kuna ata niya ng unod-non nga mga katakos o bisyo di ta kasuod sa langit. Mao na ang punto ni San Pablo may tungod sa unod ug dugo di makasuod sa langit, meaning the flesh, the carnal, ikan carnal ikaspong karne sa to pa unod-nod. Pero doon na may gisampol na sa Ginoo nga dunay tao nga iyang gida sa langit lawas ug kalag. Nasa Genesis 5:24 si Enoch ikapito ni Adan nga nabantog sa iya sa pagka meek kanang pagka dili daling masuko pagka maagop, that is ni Cebuano, maagop kay nga tao, bugnaw kay panghuna-una, bugnaw sinultihan, makita nga adunay dut sa kalag niya sa revelasyon sa Dios sa pagpuyo sa buutan nga kinabuhi, buutan nga panig-ingnan sa si katao. Kapito ni Adan nagingon gisakgaw siya sa alimpus o gidaha sa Diyos lawas ug kalag ngadtos kay tasan. Una na. Ay ikaduha si Elias, kung basahon nato ikaduhang libro sa mga hari,
nga si Elias kuyog siyang higala nga si Eliseo, iyang successor. Lakaw siya uban sa iyang mga panudlo, panumdum, pag-agak sa una-una ni Eliseo pagsunod sa iyang katakos sa propesya ni kalit lang pagkunsad ang usa ka dakong karwahe nga giguyod sa mga kabayo nga nagkayo ug dunay pako o sa tingog sa magagahom giagda sakay sa karwahe. O giitsa ni Elias ang iyang kupo gihatag niya ni Eliseo. Dunay gahom nga gibutang sa Dios niana. O dayon may kayab sa kitasan kadtong karwahe nga gipada sa Dios padung sa Dios ngadto sa iyang himaya. Ikaduha na nga lawas ug kalag si Inok kapito ni gikan ni Adan ug si Elias nga pangiitang propeta, the king of prophets. So doy samples Ginoo nga lawas ug kag mahimo niya pagdaa sa langit kun buot niya. So kanong di niya mahimo sa iyang mahal nga pinili inahan ni Jesus nga iyang anak ug manunubos nga natawag gikan ni Maria. So maliko na to, mao na ang tubag sa pangutana, why not? But the absolute power of God can do that. Nga si Elias Inok gidaniya sa iyang kahimayaan bisag sirado pang langit nga puy-anan. Nagiandam niya agtagana para sa kining kaluwasan sa kahingpitan, sirado man pero gidaniya sa himaya si Elias o si Inok. So mao na atong tubag sa pangutana nga dili na lisod pangitaon nga mahimo dahil sa Dios nga dunay mga tao nga lawas ug kalag kun buot niya dadoon niya sa langit. Pero normally ang atong lawas ug kalag gaipon man na samtang buhi ta. Pero sa dihang tawgon na tas Ginoo sa kamatayon, ang mabilin nga atong lawas mamatay. Wa mamatay nga atong kalag ug espiritu. Soul or spirit. Kaya kini atong kalag espiritu man. Kato nang mabasa sa Biblia, gisugid ni San Pablo sa 2 Corinto 5:8 ngadto sa 10. Nga niingon siya ang atong lawas bayanan ra. Sudanan og puy-anan sa atong kalag. Og sirihang mubiya na ang atong kalag gikan sa atong lawas, matubang kita sukmanan ni Kristo ug hukman kita dayon. Madawat din nato ang ganti o silot agad sa nabuhat nato uban pa sa lawas. Sa ato paghisgot siya uban pa sa lawas. Sa ato pa ang paghukom dihang nibuwag na ta sa atong lawas. Kaya atong lawas gikasabog balik sa yuta, pero nga atong kalag espiritu mo balik sa Dios. Matud pa sa Hebreano 9:27 suwat gyapon San Pablo, di man ining mong pagtulunan nga human sa kamatayon pagahukman ng tao. Gipasiunan ni sa libro ni Sirach 11:16 kay masayon sa Dios paghukom sa tao diha human sa kamatayon. Kay masayon sa Dios paghukom sa tao diha human sa kamatayon. Meaning the soul spirit will be judged by God right away when the soul spirit separates from the body. Mubiya na atong kalagi ka sa atong lawas. Hukman na is Ginoo. Busa doon ay nakita ni San Juan, abli ang langit. Kung nakita niya, daghan kay makalag dito sa langit, nga nagdaig, naghimaya sa Diyos, kaya nalangit sila. Pero ang ilang lawas na bilin. Tungod kay kipamatay ni sila, ang ilang yung sa, mga ilang gimantala ang nga ni Jesus. O giwali nilang pagtulunan ni Jesus. Saway ko kahadlok. Ilang ipibaw nga si Jesus atong manunubo sa maluluwas. Magaanda muging harian ug himaya alang kanato. Moto ang atong tubag sa pangutana, unya balik ta ni Carlo Badenas. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo sa akong pangutana. Mayong pagpaminaw ni Ruel Real Olores watching diri sa Cordoba. Ug maayo usab nga paglantaw ni Brad Jiwan Pasiones. Ug niya please subscribe sa iyang YouTube channel Pilans 57 CFD o G1 Pasiones. Please subscribe sa iyang YouTube channel. Unya sunod Brad Sok, ato dayong isunod ang atong kauban sa Catholic Faith Defender si Brad Dennis Abarquez. Maayong gabi Brad. Good evening, Brother J. Carlo Badinas, and to you, Brother Sok Fernandez. Good evening. Ug sa tanan nga nagsunod niya itong programa, katinawan sa pagtuong Katoliko. Also greetings nako sa Barangay Tungkop ni Ganilla, Brad Edwin Paragoso ug ni Kapitan Jerome Cabriles. Mayong gabi. Brad Sok, kini ako pangutana Brad Sok about sa doktrina sa simbahan nga Virgin Mary. Matur pa sa mga lain reliyon Brad Sok
nga si Maria dili matawag og birhen tungod kay nagisgot og mga igsuon nga gisgotan barsok nga si Judas, Santiago ug uban pa igsuon ni Kristo. Mao na barsok nga ang ilang mga pangatake sa simbahang Katoliko nga si Maria dili virgin kay tungod kay naay mga igsuon si Kristo. Ang akong pangutana barsok, unsa maning buot ipasabot sa Biblia nga mga igsuon ni Kristo? Igsuon ba ni barsok by biological? Igsuon sa unod or kini kustombre sa mga Hudiyo nga gitawag og igsuon ni Kristo? Palihog kog patin-aw barsok. Ang tubag nato niya na gipanganlan ng mga igsoon ni si Santiago, igsoon ni San Juan, anak man ni Zebedeo. Doon na may gitudlo nga amahan. Ug doon ay gitudlo nga inahan, dili si Maria nga asawa ni San Jose. Unya si Judas nga igsoon sa ni Santiago, anak ni Alfeo. Ya doon na gyapon ni inahan nga mo'y nanganak dili si Maria gyapon nga asawa ni San Jose. Na sa buhat 1:13 gisgutan kining ingon nga mga igsuon ni Sus. Duol nga kadugo ni Sus mo na ilang kultura. Kay sa Ezekiel 11:15 ang mga tao nga parihag lungsod ug parihag probinsya nga ilang gipuy-an sa panahon sa kakaraanan. Ang ilang itawag aya or brother or sister. Nya ato sang na sayran sa Genesis 14:16 nga si Abraham dunay igsuon nga si Hur. Nya ang iyang anak ni Hur si Lot nga kauban ni Abraham sila mga panaw pagpangita og dagkong yuta nga kapuy-an sa ilang mga kaliwat. Og ningon si Abraham, Lot, dili ta mag-away kay magsuon ra ta. Kung makakita kog yuta bahinan ta ka. Kung makakita og kag dapit nga abundansya mga sagbot nga makaon sa atong mga hayop bahinisad ko. Kay magsuon man ta. Pero actually ang relasyon ni Abraham ug ni Lot dili igsuon. Pag umangko niya si Lot kay anak man ni Hur, igsuon ni Abraham. So makita nato ang ilang kultura nga basta duol nga kadugo, they call them aya or brother or sister. Bisan dili sila parihag, usara ka ginikanan. Nya sa Zacarias 12:10 naigi sulti ni Zacarias nga ang katawhan magulanon o magsudong sa usa nga gilansang o gibitay o sila magbako ingon sa kawili og pagbako sa anak nga bugtong. Busak ang katumanan na si Jesus nga gilansang sa krus nga giilag ang mga tao ni tuog yun nga siya anak nga bugtong ni Santa Maria. Unya magpabilin siya nga birhen tungod kay nasuat mas Biblia. That's very literal written in the Bible na sa Isaiah 7:14. Ngaringon ng Diyos maghatag siya timaan o milagro nga ang birhen manamkon. Ang birhen mga anak, usa ka anak nga lalaki. Pagkatawag og Emmanuel nga kung sabton ang Dios kauban nato. Di man na nato the nature of the statement ang birhen nga namkon. Ang usa ka babae nga manamkon dili naman birhen. Labi nang mga anak na. Pero mao gyapon ang statements Ginoo, ang pronouncements Ginoo ang birhen mga anak so sa kabatang lalaki. So this word virgin will be deleted if that is not literal. Na the woman conceived as a virgin and remains virgin on the conception and on the birth of her son, she remains virgin. Muna yung nasuwat sa Biblia. Di man nato lubagon ang mga statement of God. Kay ang puong sa Ginoo tinuod magina, di man napakyas. May mga lubagon na sa tao, pero sa lubag sa tao, ang kamot na mo'y malugti. Pero ang Diyos di na malubag because of His absolute immutability. Kung sa meaning ng absolute immutability, ang Diyos yung pagkasiya dili mausab. Naas Malakias 3:6, ako ang Diyos, wala ko'y pagkausab. So anything that is subjected to change cannot be applied, any instance that can be applied to human beings cannot be applied to God as being God because He is absolute immutability. Ang pagkadili yun mausab. Muna nga, maliko na to,
Ang poong sa Dios atong tuan nga si Maria Birhen nga nanamkon, birhen ng anak, o bisan human ang mga anak, nagpabilin siyang ulay kanunay. Now, how come? Pareha plus light. Kung i-switch na tong, iuna tong plus light musika, ang siga nila po si bildo, pero mabuak ang bildo. Sa kabuntagon, kung na kay bintana nga bildo, igigo sa kahayag sa adlaw, mulapos ang hayag sa adlaw sa bildo, padong sa imong lawak, pero wa mabuak ang bildo. Mao na ang milagro sa pagpakatao sa anak sa Dios sa gahom ug lalang Espiritu Santo. Dili hindi carnal thinking, dili sa unod-nun nga panghuna-una, kundi Dios nun og supernatural nga paagi sa Dios. Mao na atong tubag sa maing pangutana, balik ta ni Carlo Badenas. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Dennis Abarkis. Niya maayong pagtan-aw sa atong live streaming ni Brad Herms Luwina taga Kalbayog Samar ug ni Abdullah Sultan. Maayong pagtan-aw sister. Unya dunay pangutana Brad Sok mahitungod nining Book of Truth. Yung matod pa din ni Brad Sok nga gikan daw ni Maria Divine Mercy. Unsa may atong official nga pamahayag sa simbahan ani Brad Sok kining libro ni Maria Divine Mercy nga Book of Truth Brad Sok? Kining Book of Truth, upat ka volumes. Niya, tungod sa kabugat o pagkapuno sa mga pamahayag nini nga gingon nga gisuwat ni Maria Divine Mercy sa Europe, sa ubang mga nasod dito sa ining Ireland, na pukaw nini na mga tao busa gitun-an ning maong libro paguman pagtuon sa mga obispo nga nagtuon sa gyud pagiglawom nga mga pagtulunan sa atong simbahan. Nakaingon din nga, we shall not recognize these books. Kaya daghang kay mga heretical nga pagsulti nining babayhana. Iya paganing gitagna nga kini si Pope Francis morning katapusang papa. Unsa may tabo man sa katapusan sa Santo Papa, sa katapusan sa kalibutan kay magpadayon man nga angin lang nato og kining kahugpungan sa mga kardinal nga wa mo saylo og 80 edad. Mapili sila, piliunon sila pagka Santo Papa. Then there is an existence of good number of cardinals of the world. Nga kay gitagna man ning babayhana nga ang katapusan nga Santo Papa kinira si Pope Francis. Kumanana. So nagpa-indicate siya nga the end of the world. So mayingon nato nga daghan ang mga sinultihan ning babayhana nga mayingon nato with due respect to her being a woman atong lantaw human sa mga assessment sa mga batid dito sa Europe, sa Europa nga dili ni angay basahon sa mga Katoliko nga tunay. You know, doon ay mga bahin gyapon sama sa ubang mga libro, doon ay bahin nga mga mayo og tinarong pero musilip yun ang mga kasaypanan o mahulgaon nga mga puong sa mga sinuwat niining babayhana. So agig pag yukbo sa mga kadaguan simbahan sa Europa, sa Ireland, kay murag didto ni mo kalat pagayo mo ingon ta nga dili ta angay mo taggad nining libro basa ni libro pero na uban nato nga nahinayak na ug nagdepensa sila pero sila kabantay nga dunay mga heretical and somewhat unwarranted words, statements written by this woman. Yang pagyungan Maria Divine Mercy. Maria Divine Mercy. Nato pa sama gyud og iyang gi-identify ang kugalingon si Maria nga inahan sa kaluoy, Divine Mercy. Balik ta ni Carlo Badinas. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo sa pangutana mahitungod nining Maria Divine Mercy. Unya Brad Sok, kining pangutana Brad Sok mahitungod gihapon ni sa pagpanguros. Kay doon na manggoy nag-ingon Brad Sok nga kining naa sa pinadayag 13 bersikulo 17. Ako ning basahon Brad Sok kay gigamit ni mga dili Katoliko. Og nga walay bisan kinsa arang makapalit kung makapamaligya gawas ang may patik bisan ang ngalan sa mapintas nga mananap. Dinhi Brad Sok naghisgot dinhi nga gipatikan sila sa ngalan diha sa ilang tuong kamot ug agtang. Ila man ning gipahid Brad Sok sa pagpanguros. Kay dihang manguros ta atong ipatik dinhi sa atong agtang
ug sa atong tuong kamot. Palihog ko og pagpatinaw ni Brad Sok, kay niingon sila nga ang ato kunong pagpanguros patik sa mananap nga mapintas. Palihog ko pagpatinaw, Brad Sok. Ang katinawan na to niya ng Apocalypse o Revelation 13 verse 17, ang pinadayag 13:18 nagingon nga ang may kaalam mo sabot nga ang numeros mananap nga mapinta 666. Pero sa 17 ang sumadahon ngalan sa tao. Kanang vicarious filidae kanang gingon nilang markas mananap nga mapintas. Dili man ang sa tao, titulo man ang tao. So dili na applicable. Nya kanang ngan nga pag sumadahon nga mutukma sa mananap nga mapintas, dili siya na masumada sa mga ngan sa mga Santo Papa. Kung kanang vicarious filidae, maliko na to nga ang kahulugan ni halilis anak sa Dios. Titulo na dili na ngan sa tao. Pero ang pagpanguros naas bala ang kasulatan. Sa Ezekiel 9:4 nga to sa 6, may buong ta kay nalitok ni sa Dios ngadto sa mga anghel. Kalatas kamo diya sa syudad. Ya ang inyong hitagbuan, batag tingguang babae ug lalaki, markahe og thaw, kanang taw titik na sa Hebrew nga pareha og cross. Mao na ang Jerusalem Bible, Christian Community Bible nilang gigamit cross. Ningon ang Dios markahe cross ang agtang sa mga tao. Pero sa inyong pagbalik, way marka katong mga tawhana nga nahatag ninyo, hipusa sila ngadto sa kamatayon. So, makita na to nga the sign of the cross on the forehead was really mentioned in the Old Testament. Mahibong kaniya na, kaya pa man tao si Kristo, pa man hisguti ang pagkalansang niya sa cross, pero gibutang na sa agtang ang sign of, ang marka nga cross. O niya, sa pinadayag 14:1, nga gaan, samahan, ipatik ninyo. Ya sa pinadayag 22:1 nga to sa unahan, ang hansab sa anak ipahid ninyo, ipatik ninyo. Nya sa Efeso 1:13, lakip sa ng Espiritu Santo mahimong patik diya kaninyo. Mao nang gi-formulate sa simbahan ang pagtimaan sa cross sa atong agtang. Sa pinagis paglitok sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Ug kadtong way patik niini pag silutan matud pa sa Ezekiel 9:4 ngadto sa 6. Nga naman kay naghisgot si San Pablo sa katagsaon kayong pinulungan, tagsaon kayong pagpadayag, kay siya may apostol nga ningon nga dayo sa katao mga 14 na katuig milabay gipasaka si katuong paraiso, nakigsulti ang Dios kaniya ug nakadungog siya sa mga pulong sa Dios nga wa madungog sa kang bisan kinsa nga tao. San Pablo man na. Mo na San Pablo mingon alang sa nangawala ang krus binuang. Pero alang ka na itong ginaluwas, ang krus gahom sa Diyos. Klaro yun. Words have meaning. Ang mga pulong, doon ay kahulugan. Nga alang sa nangawala, ang krus binuang. Pero alang ka na itong nangaluwas, ang krus gahom sa Diyos. Because there is the name of God on making the sign of the cross. So, di modo, dili na magamit o malubag nga kanang sign of the cross with the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, iya siyawa. Kaya mo man ay kontra hinoon siyawa ang sign of the cross. So dili mo ang kunang yawa na. Si Constantino, inahanis Santa Elena, yung reyna, niya na santa, nakigharong siya sa gubat padung sa kadakong hawan sa battlefield. Pero iyang nabati siyang kugalingon nga juter ang iyang mga sundao. Taghan ang mga sundao nga iyang kaaway. Ang giharian na kig-away niya mas powerful kay kaniya. Marang nagkubo-kubo ang iyang dughan sa kapildihan iyang sugaton. Because of pride and bravery, he wanted to face the battle. Kunya, gikan sa langit, nakita ang hangad niya. O nakita niya ang cross. Hayag kayo. O naglibot ang ining mga pulong nga nagkanayon, in hoc signo vinces. In hoc signo vinces. By this sign, you shall conquer. Ning timaan sa cross makadaog ka. Motong nadasig si Constantino, iyang ipaybaw ang iyang mga kaubanan, daog sila sa gira.
bisan juter ang ilang mga sundao tumbas sa kadaghan sundao siyang kaaway. Mo nang si Constantino pagpauli iyang himo ang dekreto nga katong pagpanglutos sa mga Kristiyano sa mituo ni Kristo hunungon, because the sign of the cross give him the light of victory. Mo na nga na arang-arang ang kahimtang sa mga Kristiyanos nga nahunong temporarily ang pagpamatay panahon ni Constantino Emperador. Nya balik ta ni Carlo Badenas. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana. Unya ato sa ning itimbaya kining nagtan-aw nato karon ni Lihard John Mahinay. Maayong pagtan-aw og labi na ni Brad Anthony Caballero. Maayong pagtan-aw nimo Brad. Unya Brad Sok naaman natong kauban si Brad Mando Aquino. Maayong gabi Brad Mando Aquino. Maayong gabi usab kanimo Brad Carlo Badinas og kanimo Brad Sok og sa ani adini sa atong kuan stasyon nga Diway Arip ug sa tanang kapaminaw sa atong matul-anon nga programa. Padsok ang akong pangutana may tungod sa gaday di amo ko pasirok ni Brad Jones to repeal kaganiya kining imong suknaan ba itong may tungod sa gaday ba kaya ang uban atong mga kanhing kay suunan nato sa pagtuong kuan padsok Katoliko wa gyapon sila mo surrender anang kuan kanang ang Dios na matay literal kay di ako ina kutluan diri badsok bas bala ang kasulatan ba kaning sahub ganing 34 14 og 15 maingon man diri naaman diri kung mamatay ang Dios mawala kitang tanan unya badsok kanibang pagkakuana ba kanibang pagkasultiha ba murag isang litana men ano kana bang ang imposible ba ila bang himuon kuan mga mahitabo ba maka na akong kuan badsok. Salamat kayo Brad Aquino, Mando Aquino, pero di lang ta sa maghisgot yan kay niingon magutong atong mga kaubanan with due respect nga ato sa ning i-shelve sa ato pa ato sa ning kining hunungon ya may panahon ra nga magpadayag ang atong mga kaduguan may tungod niini ya salamat na imong pangutana pero ato lang ang palambyon basta nakabasa na ka ya kining ato lang tong ipalabay sa itong pangutana ni Mando Aquino balik sa ta by the way di patang padayon sa pangutana kining doon na di tay mga pasalamat salamat ta sa Dios nga doon na tay bag-ong obispo auxiliar nga ordinahan sa Pitsa 19 adlong Biyernes alas 9 sa buntag Pitsa 19 sa Agosto nya cathedral gyud ang pag-ordain ni Padre Ruben, Monsignor Ruben karon obispo Ruben Caballero Labajo. Dungog kayo sa Sugbog, dungog sa Talisaynon kay taga Talisay man si Padre Ruben. Atong mga pasalamat sad kuyog ta sa pasalamat sa mga Talisaynon tungod kay ang atong mayor nagsugod sa iyang barangay visits pagduo sa mga barangay niya kinira pang pagduawa nagda og daghang kay mga serbisyo ilabi na sa atong mga kaigsunan sa barangay way gipili dunay free legal consultation kung dunay mga kakulian sa mga tagay baryo nga dunay mga ingno nato mga gubtan mga yuta o dunay bay mga relasyon nga nabugto na kinanglan og kining consultation with the lawyers na yung mga abogado mga healthcare sa mga doktor dito gandang pagkonsultahan sa ilang mga ibate nasa daang tambal daghan katong mga wa pa mabakunahe sa atong COVID-19 vaccination na ay 1 and 2 na pag-booster 1 and 2 upatanan so purting ninduta sa serbisyo ang engineering kung doon ay mga nabantayan sa tagibaryo kung doon na baritay-taya nilang naguba daan pang nalusno tagada yon sa aksyon agad sa mayor libre pa gani ang tupi tupi o kato mga iro ng mga saag nga naa sa baryo nga ilang bakunahan o anti-rabies ang mga
gusto mo bayad og buhis na dayon. Ang mga ginikanan nga nakamatikon nga doon na lagi kinanglan nga marriage certificate na wa or baptismal certificate nga wa na dayon matubag sila kung siya ang buhaton. So kini ang serbisyo nga wholesome kayo, integral kayo nga halos tanan nga magkinahanglan sa atong mga igsuon sa baryo. Naglabing ulahing baryong na duaw ang kadulawan, ang primero ang poblasyon. Lipayon kay mga taga-Talisay. Nining aksyon sa mayor nga gi ubanan paluyuhan sa Vice Mayor si Honorable Vice Mayor Chuy Asnar nga maligdong buutan og brilliant minds. Kuyog sa mga councilors sila si Digol Golias, Maning Cabriada, Rudy Cabigas akong pagumangkon, si Lister Daan, Ferdi Rabaya, Gil Restauro, si Honorable Rocky Bass, pulos ni Honorable og si Lito Bacaltos o ang lone lady si Ophelia Ilanan. Another councilor sila si Inday Consial, isip presidente sa Association of Barangay Captains o si Magdi de la Torre sa SK. Hugpong hugot ang ilang pagpaluyo sa mga kinahanglan sa mayor nga mga ordinances o resolutions nga maka tabangay gyud og sag-usa aron pagpalambo sa mga Talisaynon. Padayon sa mayor ang iyang pagdawat sa mga kabus nga mga estudyante sa college nga way tuition fee, way miscellaneous fee ug daghanang graduar mga 4,000 kapin niya tumiyaging Mayo. Lipayon kay maginikanan ng ilang anak. Basta doon na diploma, marang-arang biyog trabaho. Magkatabang kayo sa panginabuhi sa mga ginikanan. So, ang mga Talisayno nalipay nining aksyon sa mayor. Aksyon agad. Balik ta ni, doon ako yung amigo de si Sulping Alkiri iyang kapikas nga ang maong amigo nako na himo de isang councilor sa San Fernando niya daghan siya plano usa ang food court. Pero ang iyang yung kabantog, maong iyang pagtabang sa mga igsuon natong mga Katoliko, nga wa makasal, dugoy na kayo nagpuyo-puyo, daghan na kayo mga tigulang na gani, nga naganoy nga to simbahan, lipay sila mga tigulang. Kay imagine, kanang pag-ipon sa babaeng lalaki, wa makasal simbahan, dili na mayo matarong silang kinabuhing moral, kinabuhing spirituhanon, kinanglang yun magpakasal. So balik ta ni pwede nga atong Armadura Divina, nga atong libro, nga 7 ka librong giusara, nagkan kay mga pagtulunan, nga gikinahanglan kay natong masayran, na ang display niya na sa Archdiocesan Book Center. Hay man ang Archdiocesan Book Center. Igatubang ni Mus Cathedral, dapit stoo, na di building, awa na nagpuyo nga pare, kay balhin naman kung binto, mga reliquary of the history of Christianization in Cebu. Mao na ang building. Yan na silong ang Archdiocesan Book Center. Muna ka libro na itong kaagis mga santos, katinawan sa pagtuo, taming, uban pa. Ya, makalipay kayo ang mong mga pamilya nga makabaton yan ang librong Armadura Divina, meaning Divine Armory, nga itong kahimanan sa pakigubat sa dautan, yawa, uban pa. Daghang salamat Brad Sok sa papatinaw nimo sa pangutana. Unya mayong pagtan-aw ni Francis Generos Sakay og labi na pa shout out day sa mga CFD Butuan. Unya ato ding isunod Brad Sok ang atong kauban sa pagtuo si Brad Saturnino Farolino. Mayong gabi Brad. Mayong gabi Brad Sok og mayong gabi Brad Carlo og sa atong mga technicians. Nakabantay ko Brad Sok nga imo na discuss aw na dire pero ako lang ibalik kay lain na sang mismo ang pari yon na mulong sa niaging Domingo ang usa ka limister na mulong sa dili pang misa naglitok og Papa Jesus pero sa kinaulian sa katapusan sa wala pa magkatapusang panalangin sa tapos sa misa ang gikorek sa pari ningon ang pari nga ang pagtawag og Papa Jesus sayop kay brother yun na siya. Unsa man ni asa mang bahina Brad Sok matawag na to og father ang si Jesus Christ ug asa man siyang bahina matawag og brother.
karon po kudungod ang puntanahan. Pero actually kining kanang brother o father Jesus ana sa Biblia. Jesus sa Isaias 9:6 ningon ang balaang kasulatan. Usa ka batang lalaki gihatag alang kanato. Ang gagamhanan ay gatungtong siya nga baga. Paganganlan siya amahan nga walay katapusan, prinsipis pakigdait, gamhanang Diyos. So si Jesus gitawag og amahan nga walay katapusan. He is also a father, not the person of God the Father, Yahweh, kundi as co-creator with the Father. Basta creator gani he is a father. Oh, pero dili siya ang father as divine person. So gitawag sa siya father. Unya, ningon man sad si Jesus nga dahil nangutana, Maestro, niya man ang imong inahan o imong mga igsoon. Mga igsoon pasabot, mga parente ni Jesus pa, ni Kuyog sa ni Santa Maria. Ay ginoon si Jesus, abi ninyo, ang tanan nga nagatuman sa sugo sa akong amahan, mahimo nga akong igsoon. Mahimo nga akong amahan, mahimo nga akong igsoon nga babae. Sa to pa, si Kristo nagpaybao nga kung kita magmatinumanon sa sugo si Dios mahimo sa tang sama sa igsuon niya. Mao na si Birhen Maria itawag nato spiritual mother. Kita sa spiritual children of Mary. Mao na siya nga pulos na sa Biblia. Father of Jesus. Ganlan siya pagkatawgon og amahan nga walay katapusan. Ya gitawag sa Jesus nga kamo nga nagtuman sa akong mga sugo sama mo sa akong mga igsuon. So na. Pero tingali ang hinganlan na to, i-communize na to. Ang iyang pagkahalang doon, i-communize na to kung lang itong papa. Katawag ko na itong brand. Dili proper. No? Pero na itong papa, marag i-communize na to sama sa itong papa sa kalibutan pa. Amahan na to sa palay. Katawag na si Jesus ng brand. Marag i-communize lagi na to. Dili communize, gi-communize ba? Gi-commune lang na to siya ba? Oh, sobra na itong pag-ila pero sa giinato ra kay ba? So gitagan na to siya of reverend kind of address sa to ba tinahuron nga pagtamod kaniya Lord God, Lord Jesus, nganyan na gamit to Ginoong Hesus, Ginoong manuluwas, manunubos, nganyan na ba? So gihatagan na to siya proper dignity and reverence upon His name. Pero pulos na sa Biblia. Ito yung mga father or brother. Okay. Maingon mo sa pare. Dili na father. Pero ato bagi kanaog pagayo sa kumun nga tawag na to sama sa itong amahan nga lawas nun sa itong pamilya ba. Okay, mo natin. Dagang salamat, Brother Sok. Kidagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo niya na pamatay oras Brad Sok ato sa ning kwaon ning usa ka pangutana. Francis Generos sa kay Palos nag-ingon, bro, akong pangutana ko nganong inigbuniag nato mabata man o madagko naa may maninoy ug maninay unsa may gibasihan sa simbahan ana palihog papatinaw Brad Sok. Dunay mahigayon nga atong mga bunyagan pare no. Ya dunay kalit nga hinabo nga mamatay sa iyo ang amahan, mamatay sa iyo ang inahan. So ang bata nagpabilin nga batanon. So kung doon ay maninay, ilan ang responsibilidad nga sila mo sao sa katungdanan sa ginikanan ining namatay. So muna niya ang virtuous aspect nga kanang mga maninay, madrina, natong itawag ana, nga si makulang, nga samtang dako sa ng bata na pagyapon ginikanan ang nangugos doon nagyapoy katungdanan sa pagdaitol sa pagtagad sa bata o pagtudlo sa bata sa pagtulunan sa Ginoo kung bisik ay ginikanan. So mo na siya ang ngalan na to og kahulugan nganong doon ay itawag na to kining mangugos maninoy o maninay say inga na to niya na. So na dia ang virtue of care aside from the care of the parents. Sima kong mamatay sa iyo ang ginikanan, ya bata pa. Nailong tapos kitong maninay nga nangugos mo dali nga kadangpan kay iyan ang gihimong spiritual child ang iyang gikugos.
Ya, di asbalang kasulatan, nasuwat na nga ang mga Kristohanon maghimo sa pagtinabangay sa mga kalisidanan. Galacia 4 nga ang buot sabot nga kung doon ay nahikawan sa ginikanan, doon ay mamuma silbi mo barog isip ginikanan kay nawad ang ginikanan ning bataa kay doon na ba'y mga sakit sa iyong namatay. So that is it. Wa gyud lama sa daotang tuyo niya na ug mayo gyud ang tuyo niya na. Daghang salamat Brad Sok, unya wala magyutay oras Brad Sok, ato na lang kwaon ang katapusang mensahe diri sa atong programa Brad Sok. Ang atong mensahe nining atong pagsaulog sa kahimtang sa pagpasakas mahal nga birhen ngadto sa langit. Mo'y pasiuna nato. Mo'y patinga nga ang katawhan nga mga gitubos ni Kristo kanato. Siyang pagtubos kanato doon natay lantawnon nga doon natay naguna o doon na pagay naguna pang mga patriarka pero si Birhen Maria tagsaon kikipili siya sa tanang babae sa kalibutan. Siya ra nga nahimong inahan sa atong manunubos. Inahan sa Dios nga nagpakatao nga mo si Kristo gihimot ang suod ni Kristo pinagis pagkahimo ni Maria nga atong inahan nga mulantaw nato magampo alang kanato mabalaka sa atong kahimtang o mangita gyud paagi siyang pagampo ngadto siyang anak nga kuno nay mga sakop sa atong katilingban nga nagapo sa bisyo o nahimong usa ka sagabal sa katilingban mabalakon siya o kitasad nga nahimo ng inanak nga espirituhanon makigbisog sa pagtan-aw sa paningingnan ni Santa Maria siyang kaputli maglikay ta sa mga buhat nga malaway bastos mga maulagon nga buhat nga dili angay sa nagda sa ngalan ni Kristo nga nasa 2 Timoteo 2:19 morning patik sa mga iya ni Kristo nga sila nagngalan ni Kristo magdala usab sa mga hiyas ug bertudes ni Kristo. So mao na ang atong pangandoy ug usab sa kamasinugtanon ni Santa Maria giyang humility nga masundog nato aron makabaton tag kalinaw paghigugmaay og di ta mobaw sa mga madaog-daugon mapasipalahon nato ato lang yapong iampo. Kini mo ang mga hiyas nga nasagop nato nining inahan sa Ginoo nahimot ang espirituhanong inahan nga karong adlaw gisaulog nato ang iyang pagpasaka pinagisgahom ni Kristo gipasaka siya sa langit lawas ug kalag. Okay, daghang salamat Brad Sok, unya ato na lang pasalamatan ang atong mga technician, Atong managers Father Phil, Father Bobby Ibisa, ang atong og sa mga technician Brad Sok, si Dudong Lapi og si Puloy Aragon og si Joseph Burla. Unya sa atong mga nagtan-aw sa atong live streaming, salamat, wala ko mabasa tanan. Tagbo na lang tapuhon in atong programa sa ngalan na ni Brad Sok Fernandez. Balik ko kamo sa studio DYRF Radio Pursa. Ang Dios manalangin kanatong tanan. Paglipay o pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios pagahandumon ta, gasa gihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus unto ninyo, tinubdan sa pagtulong